Naila siya sa ihang astig ug makabilib nga mga content sa Facebook ug TikTok account nga aduna nay 1.2 million followers and counting diha sa iyahang mga motorcycle tricks ug head-turner nga mga outfits. Siguradong makalingi gayud ang tanan sa higayong moagi na sa dalan ang Lady Rider ng Davao. Karong adlaw ato siyang giimbitahan dinhi sa atong Sibyaanan. And I thank her sa walay pagduha-duhang i-share kanato ang iyahang istorya. Ako di ay si Marge Ginita, aka Lady Rider ng Davao. Kanang pagmotor na ko, pag nidrag na ko, no, dako kay impact sa ako ang life kay dira ko na magna-strong. Gikabiliban si Marge sa iyahang pag-knee-drag tungod nahimo kini sa usa ka babaeng rider sama niya. Luyo sa iyahang angas nga personalidad diha sa social media isip usa ka influencer. Usa di ay kini kakugihan ug madiskarteng anak. Sukad sa iyahang pagkabata, kahibalo na kini modiskarte ug manarbaho sa kinabuhi. Elementary ko, kabalo na ko mangitag kwarta. Yes, sa ginabuhi. Masing ang ako ang mamagpapa, sila ang nagpaskwela sa kuan. Pero ako gusto na ko na ako'y mugasto sa akong sarili like pang baon. Mas nagkugi kini sa pagpanarbaho niadtong niagig pagsulay ang ilahang pamilya, human madisgrasya ang iyahang amahan. No, na-accident lang akong papa kay nalatayan man ang iyang tiil sa tin-wheeler no. Oh, nalatayan na perting lataa. And then nakakuan ko dito na ay dapat ay maningkamot ko, mukuan ko mo to. Nanarbaho ko daghan ko gisudlong trabaho my god. Di na nako maihap sa kadaghan. Then tungod anang pagpanarbaho nako ang nakatabang ko sa akong papa na 3 years, even though 3 years siya wala kalakaw, kakuan, at least nakasurvive me. Nagatago lang ko, nagaampo ko, nagapasalamat ko sa Ginoo niya. Pag napo ko'y problema, ang Ginoo ra pud akong ginadul. Matud kang Marge, niagi siya og minor accident samtang kinigabiyahe sa dalan. Magdekada na siyang gamotor ug advokasya niya ang safety riding, ilabi na nga karong daghang mobiyahe nga mga community nga motorcycle riders sa Semana Santa. Before pud ka mula ko, magampo jud ka syempre para iwas disgrasya then guidance na lang pud sa Ginoo no. Sa ako ang experience no as a rider, syempre kung mag-rides ta means kanang grupo. Mo follow jud ta sa atong leader. Safety first at dita magabuso sa dalan tanaw nato kay mingaw magpa-sutoy ta. Aduna mahigayong malupig kita sa mga pagsulay. Alang sa atong lady rider nga si Marge, susama gihapon kini sa pagkatumba sa motor nga kinahanglan natong mubarog nga mas lig-on ug magpadayon sa kinabuhi. Dili jud day dapat ka mawad anong paglaom. Pag magpadayon ka sa kung unsay mahunahunaan nimo na maayo ni ipadayon nimo kay tungod makatabang na sa imuha o sa imong pamilya. Yes. Then, never give up. Ayaw mong kawala sa inyong paglaom, no? Padayon lang mo kung unsa inyong gusto. And kung na may mga pagsulay na maabot sa inyong kinabuhi, atubangan na kay kabalo kung malampasan na ninyo sama nako. Alang sa DXDC Holy Week Special, Radyoman Aimee Ginita, Tatak RMN.